himalo sa subok sa ilog. Sa hapit na siya kayang sa langit, tinunan isugod niya. Panlakaw ka mo, isang yaw ang tulong ko. Karoon at tuwas siya dito sa kalangitan. Naganda mo tuloy na sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya ini sa kalibutan. Uhaulog lalinon nagtuman. Isang tamayong tao, di ay ginayon sa tanan nakatawa. Ang pahiyong sa Diyos ato nga palagihon. Itong kamisdanan atong hinsugatan, apan siyang mag-auban. Angkot sa katapusan, sa kapanahunan. Karoon at tuwas siya ito sa kalangitan. Naganda mo tuloy na sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya ini sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Karoon at tuwas siya dito sa kalangitan. Naganda mo tuloy na sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya ini sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Sa tumanong taan tanang sugo niya samtang may panahon pa. Ato nga isang yaw ang kaluwasan niya. Bakit naman ang kalimutan tawag mata sigon kita. Aron ni niya sa dugong sa katawan. Karoon at tuwas siya dito sa kalangitan. Naganda mo tuloy na sa tanan nga balaan. Huwag mo balik siya ini sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Huwag mo balik siya ini sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Huwag mo balik siya ini sa kalibutan. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta? Maayong gabi ikanyo tanan. Kamo nagapamati ni ini nga programa Jesus is our home. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is our home. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulon-an nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our
hope. Okay, mga higala, magampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa itaas-an sa langit. Daghang salamat nga hangtod niining mga taknaa nagapabilin kini nga programa nga nagasulti sa kahayag sa kamatuoran bisan pa sa daghan nga mga kakulian. Panalangini kini nga programa o kini istasyon, panalangini ang mga tawo nagapaminaw sa imong pulong. Hinaot unta nga ang influensya sa Espiritu Santo ilang masabtan og mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran og sila imong pagkabigon sa pagduol nga mga lagad diha kanimo. Salamat nga ikaw magatubag ug magahatag sa among mga pagampo pagadawato namo kining tanan tungod lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome din sa atong programa Jesus is atong programa kuan na ni Aaron kanina kini ang mayong balita. No, by the way, si Brother Libby dili nato ikauban karong gabiuna tungod kay duna siya importante nga lakaw, no? Busang dinhi sa programa nga kini ang maayong balita sa gihapon ato ni nga mag-inusara ta karon, pero sa gihapon padayon ang inyong enjoyment sa pagpatalinghog sa pagpaminaw ni ini nga programa dinhis kahanginan. And for how many years kini nga programa nag-exist tungod sa tabang og sa kaluoy sa Ginoo. Busa kamo diha karong tanan nga naminaw diha sa inyong mga sakyanan, diha sa inyong mga puloy-anan through Facebook Live, no? Kay as of now wa pa man gyud ang radyo kay tuwa palagis Manila. So kaganina ubay-ubay gyud ang mga nangutana, ha? Nga naman nga di naman mo tingog ang DYCM. Ang si DYCM mo tingog pero lagi ako silang gipasabot nga medyo nasunog ang transmitter manggod kay nakilatan to agi padala pas Manila. So padayon ra gihapon ta sa atong program pero sa live na. Live na. So welcome mong tanan dinhi sa atong programa. Again, si Brother Libby dili nato ikauban karong gabiuna tungod kay duna gyud siya importante gyud kaayong lakaw. Muna nga kagabi naghangyo siya og okay ra ba ta nga magbinugtong o mag-inusara dinhi karon sa kini ang maayong balita. Pero okay lang, no? Well, sa di pa ta mo irog ngadto sa unahan ato ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa atong cellphone. Naunsa naman intaw na Brad, magsigi na lang mi og paabot nga wa pa mangyod mo balik og tingog ang DYCM. Yes, magsigi gid mo og paabot. Ayaw mo anang di mo magpaabot, sige gid mo paabot. Ha, nga mobalik og tingog ang DYCM. Tanawa tos una pagbagyong Yolanda, murag 2 years man siguro to nga wa katingog ang kinini ang DYCM tungod kay hilabihan magipong dako ag damage sa atong bagyong Yolanda. Unya kay EM pamantos una gidala ang EM sa Cebu City, unya dinhi ni balik ang og tingog ang DYCM pero FM na 100.5 FM. Pero sa taas nga panahon nagpaabot gid mo. Nya tan-awa pag abot di balipay mo sa gihapon malipay sad mo igabot atong transmitter gikas Manila mo tingog na ni og balik ang DYCM. Nang ayaw gid mo bulag sa DYCM kay gikinahanglan na mo ang inyohang loyalty, no? Dinhi sa DYCM uban sa ato nga programa kini ang maayong balita. Well, apatay basahon ang amo nga pangutana madaini, so dili lang ta kanini ang magkuan sa kay naay pangutana na nga ato na nga gisabot nga moy atong tubagon karon. Okay, niapatay ko na. O Kuya John, luoy intawon kaayo ang mga lagas kuya. Kay unsaon man gyud, wa pa man ang radyo sa DYCM mobalik og tingog ang mga lagas intawon. Di man kaayo ganahan sa cellphone kay kuno hinay unya kay hinay unya layo ra kaya na mabati ra man na gihapon, no? Ko lang usa gid mo dinha
kanang sabot lang usa mo sa panahon gyud, no? Well, niapay atong basahon sa amo bana-bana sir kanang mga pangutana nga inyong tubagon diha sayon ra gid na kaayo para ninyo kay lagi do na mamoy dako nga kasinatian sa Biblia. Mauna nga dali ra ninyong tubagon pero nahitabo pud hinuon nga pareha sa amo sa Katoliko ug sa Iglesyang Kristo nga mga way hanaw og Biblia magkapunga-punga pud og pangutan-on kay di man tagod ka siguro anang ilang mga pangutanag unsa na unya yanu-yanuhon raman ninyo pagtubag nga pinaagig Biblia. Okay, ang di mayano-yano nga ang kini magong programa based on the Bible man. Lisod pud kaayo nga nagpasalig mig based on the Bible ya mo ba sa mobasi pud ta usahay sa kuan kanana ang mga referensya. Ang tuyo magud nato dinha nga dili ta mahimong hausyaw. Natay mga basihanan, naatay sandigan ba nga nagpasabot nga ang atong gibasa tinuod, no? Last text nga ako nga basahon. Kuya John, mo greet ko og happy birthday kang Manoy Nanding. Birthday niya ganina, kuya. Salamat sa pagbasa o kanunay ming naminaw ninyo. Okay, salamat sad kaayo. Well, mga higala, sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan sa paghatag og pagtagad niini nga pangutana adto ta sa kuan ato nga monitor aron atong mahibaluan kung diing lugara o dapita nagagikan kining ato nga mga pinalangga nga mga viewers, no? Ato ning tan-awon. Okay, nag-view ning programa sa kini ang maing balita. God bless sa tanan. Okay. Salamat kayo. Unya niya si Nova Jean Estrada Ihara. No, dunay nag-heart, nag-ampo, duha ka heart. Salamat gyud sa paghigugma og pag-ampo ninyo niining programa. Thank you so much. Ni apod si Brother Ropino Morino. Salamat sa paghigugma og pag-ampo niining programa. No, anya hope nga kamo okay ra gyud mo dinha, no, nga nagsunod kanunay sa ato nga programa. Okay, mga kaigsunan, sa kinini ang ipata ato na ning tagaan og pagtagad ang pangutana ni Martin Pipito. Brother Martin, salamat kaayo sa imuhang pangutana, no? Ato ning basahon ning pangutana ni Brother Martin Pipito. Sir, kanunay ming nagsunod sa inyohang programa. Maayo gani kay wa magkasabay ang radyo o ang live kay amo pagyud mabati. By the way, si Martin Pipito di ayne. Mangutana lang ko, sir ba? Giingon manggod nila nga inig kamatay kuno sa tao basta buutan lang ka diretso kuno na ngadto sa langit. Unya katong ubang namatay na largo pud og langit mag-abot ra na didto ang mga patay, sir. Unsay inyong ikasulti mahitungod ni ining bahina? Okay, wa gid mi lain ikasulti mahitungod ni anang bahina nga kana siya ingnon ta na lang gid nga bungan lang na sa handuraw pangunahuna ug pagsabot sa tao. Kining mga bahina ba, kining mga puntuha sa makadaghan nagyud kaayo ni nga higayon, no? Kini nga senaryo daghan lagi kay higayon nga niabot ni sa ato kay duna lagi tay mga kaigsuunan, mga pastor pagani ang uban diha sa ilang kaugalingong pundok. Nagtudlo sila sa ilang mga sakop, sa ilahang mga miyembro, nagtudlo sila nga lagi ang imong gisgutan ri mamatay ang taong buutan adto dayon na sa langit. Dili na mao gitudlo sa Biblia. Hinuon gitudlo lang na sa mga tao nga wa magsunod sa gitudlo sa Biblia. Kay ang tinuod nga pagkasulti dili mahitabo nga ang tao human siya mamatay makaadto dayon siya og langit bisag unsa pa niya kasantos, bisag unsa pa niya katarong og kabuutan. Dili na mahitabo nga moadto dayon siya og langit
kay wala man na gitudlo o gipasabot din his Biblia nga moadto daglangit inig kamatay sa tao. Kay ang tao gud og mamatay sigon sa gihisgutan sa Henesis Kapitulo 3 versikulo 19 o pamati iragin ninyo ha kay ako ni nga basahon dinhi ining bersikulo ha sa Henesis 3:19. Sa diha nga ang tao nahulog ngadto sa sala, mao ni ang gihisgutan o kaso nga lang ang tao lagi gilubag ang hunahuna sa yawa aron ang tao mahisalaag. O niya sa 3:19 akong basahon na nag-ingod dinhi ani nga bersikulo ha. Sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta tungod kay gikan ini gikuha ikaw kay abog ka ug sa abog ka mopauli. So mo ni gipasabot sa Biblia ha sa diha nga ang tao giumol sa Dios sumala sa Henesis 2:7 o giumol ni Jehova nga Dios ang tao gikan sa abog sa yuta o gihuipan niya sa mga buho sa ilong sa gininhawas kinabuhi ug ang tao nahimong kalag nga may kinabuhi. So biblically ang gitawag og kalag kanang dunay kinabuhi, no? Unya kay gikuha man gikan sa abog sa dinha nga ang tao nahulog na sa sala. Kung ang gihisgutan tungod sa sala ang tao mamatay sumala sa Roma Kapitulo 5 versikulo 12. So ang sala mo'y nagdala og kamatayon diha sa kinabuhi sa tao. Karon kung atong tan-awon sa diha nga ang tao nahulog na nabiktima sa pagpakasala, dili langit ang iyang aduan human siya mamatay ni suma sa 3:19 sa singot sa imong naong magakaon ikaw sa tinapay hangtod nga mopauli ka sa yuta tungod kay gikan niini gikuha ikaw kay abog ka og sa abog ikaw mopauli. So adto na didto dili kay moadto didto og langit. Mga tinumo-tumo, mga tudlo-tudlo romana kay ang tao ikamatay sa tao dili siya ingon mo adto sa langit kun dili mobalik siya didto sa pagkaabog sa yuta kay didto man siya gikuha sa sinugdanan. Kay kung atong basahon dinhi sumala sa Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 20 malinaw ang gihisgutan nga nagkatugma-tugma lang ang gihisgutan sa Genesis 3:19 ug dinhi sa Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 20 niya akong basahon na unsay sultin ni ining bersikulo sa Ecclesiastes Kapitulo 3 versikulo 20 ako ning basahon na nag-ingod dinhi matud pa dinhi ang tanan mangadto sa usa lamang kadapit. General man nga pagkasulti. No, ang tanan moadto sa usa lamang kadapit. Ang tanan gikan sa abog ug ang tanan mopauli sa pagkaabog pag-usab. So mauni sa dinha nga ang tawo mamatay dili kay moingon nga automatic insigida moadto og langit uy dili ha kay sa abog man ta gikuha sa abog pud ta mopauli. Karon niya ang prueba. Kanang pagunahuna nimo Brother Martin, nabatian balang ka nimo ni nga ikamatay sa tao moadto na sa langit, makig-uban na sa didto skiliran sa atong amahan nga langit nun, mga bunga ra na sa hunahuna ug pagsabot sa tao, labi na kay ang iyahang doktrina nga gibarugan dili pinasikad sa Biblia. Mao na nga og unsay isulti itudlo sila tuo lang pudayon. Pero nahibaw ba mo kung unsay mahimong sikreto sa tao nga dili gid siya malimbungan? Niya sumala sa Buhat Kapitulo 17 versikulo 11 ingon niini ang gisulti sa 17:11 sa Acts o kon sa gawa or sa kinini ang buhat nag-ingod dinhi og kining mga Hudiyo mabuot pa kaysa mga Hudiyo didto sa Tesalonika kay kini sila midawat man sa pulong uban sa bug-os nga pagkamasinabuton ug nga sa adlaw-adlaw na nagtuon sa kasulatan sa pagsusi kung tinuod ba gayud ang mga butang nga gisagilon kanila.
Tanawa og unsay gipasabot dinha. Sila nanuo na. Pero ang ilang gibuhat, ang ilang gihimo, gisusi nila ang kasulatan aron sa pagsuta kung tinuod ba ang mga butang nga gikasugilon kanila. Kining mga puntuha ug ato ning i-apply sa atong pagkinabuhi karon, mas nindot gyud nganuman kay ang balaang kasulatan ang Dios mo'y nagtuga sigon sa ikaduhang Timoteo 3:16 nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa makalaom ta nga aduna tay kasiguruhan sa mga butang na isulat dinis bala ang kasulatan kay ang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Karon, gitudlo ba sa bala ang kasulatan nga inig kamatay sa tao moadto sa langit makig-uban sa mahan nga langiton? Wala ka na itudlo. Ha? Wa na itudlo. Ha? Ang tahuran, ang simbahan ray nagtudlo-tudlo anak nga ikamatay mo adto dayon. Kaysa gisultis Biblia, ang taong mamatay mobalik siya ngadto sa pagkaabog. Unya duna may mga panghuna-huna pod sa uban nga ang uban kunong patay tuas purgatorio, ang uban tuas sa kinto limbo. Ang uban to nag-impierno. Mga huna-huna rana sa tao nga nagbuot-buot na lang po siya mga butang nga daw murag tinuod pero dili gid di ay tinuod. Ha? Kung tinuod man nga ang tao ug mamatay, muadto na siya sa langit. Na kadako man kaha ni ana nga kuan, kadako man kaha ni ana nga ingnon ta na lang problema kay ngano man maglisod ka magani pagdumdum diha sa kulon unya ang kana nagid hinuong langit patay ka pa. Kung imong basahon ang Ecclesiastes Kapitulo 9, versikulo 5 ug 6, nagingon, kay ang mga buhi nasayod nga sila mga matay, apan ang mga minatay dili na mahibalo sa bisan unsa. Suwa na ginay kalibutan ang patay. Pero ang mga buhi nagunahuna, to nas laging perno, to naglangit, to as purgatorio, to as kinto limbo. Kung magbase ta sa mga referensya, asa maning purgatorio? Kanang purgatorio, base sa gipasabot dinhi sa doktrina Kristiyana ni Amade Diris ato gidala naman ni ang purgatorio, usa ka lugar o dapit nga ang mga tao na adiha nga wa pa makabayad sa ilang Dios nung utang sa Dios. Unya gisulti nga makabayad ka lang sa Dios nung utang sa Dios, pinaagi sa imong pagbayad sa mga indulhensya o mga pagpamisa. So muna gitudlo. Unsa ning purgatorio? Lugar o dapit nga hapitanan sa mga kalag nga wa pagyud makabayad sa ilang tuman nga utang diha sa Ginoo. Muna gitudlo sa simbahan. Sunod, ang gihisgutan dinhi nga kinini ang kining gitawag og kinto limbo. Ha? Usa kuno na kalugar o dapit nga ang mga tao diha undecided pa. Wa sila makadesisyon og asa, mga undecided, asa sila, langit ba, impyerno ba, o asang lugar ra. Kini siya mga huna-huna og dinahom-dahom lang ni, kay ang gisultis Biblia, inig kamatay sa tao, mubalik siya sa pagkaabog sa yuta. Og diha sa kamatayon sa tao, wala na gid siya'y kahimuan pa, wala na'y kahibalo sa bisan unsa. Karon, human ang tao mamatay og ilubong siya. Ang pangutana na irog ba siya, nabalhin ba? Nga naman, nakadungog ba mo nga naay mga tao mo ingon nga padayon lang sa imong panaw ngadto sa laing kalibutan? Nya asa mo nang laing kalibutan? Katultol mo ana? Ako wa gyud. Ha? Padayon lang sa imong panaw ngadto sa laing kalibutan. Mao nay ilang paghuna-huna og pagsabot. Ha? Nga, moadto sa laing kalibutan. Meaning nga, usa ni ka butang ba nga pangitaunon kaayo kay asa magud nang laing kalibutan oy. Kay moadto kag Japan, moadto kag Hong Kong, moadto kag Amerika, moadto kag Korea, guban pa ng mga lugar, paat man na nga nasod di ning kalibutan na. Nya moadto laing kalibutan. Pero sa hunahuna kuno, kung ang patay may katakos ba siya sa pag-ingnon ta pagbiya diha sa iyang nahimutangan? Kung atong basahon dinhi sumala sa Juan Kapitulo 5, versikulo 28-29 nagingon, ayaw kamo kahibulong niini kay ang takna nagsingabot na, nga ang tanan nga anaa sa mga lubong. Kinsa man ning naas lubong? Ay aba siyempre ang mga patay,
ang tanang naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. Og ang mga nanagbuhat og maayo managpanggula ngadtos kinabuhi, og ang nanagbuhat og mga dawtan managpanggula ngadtos pagkainukman sa silot. So Brother Martin, human ang tao mamatay ilubong siya, unya dili na gid ay siya mairog nganuman kay sa pagbalik unya sa Ginoo ang mga patay, mga banhaw, mga buhi sila ug matud pa nga ang nanagbuhat og maayo sa ato pa mga buutan, mga matarong nga mga tao managpanggula ngadtos kinabuhi, og ang nagbuhat og mangilad managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. So ang matarong og dautan nga nangamatay naa pa karon diha sa ilang mga lubnganan, naghulat ug nagpaabot kana sila sa pagbalik sa Ginoo. So ni adinhio sa panahon nga dinhi si Hesus ning kalibutan na, unya siyempre nagpakamatay magud siya kay plano magitudaan nga magpalansang siya didto sa cross aron matubos ang atong mga sala. Unya niadtong panahon na sa gikalansang na si Ginoong Hesus, dunay mga panghitabo nga gitawag og unbelievable. Unsa maning unbelievable para lang sa mga bata? Usa ka dili ka makatuo o lisod o dili katuhoan. Nganuman kay sa panahon nga si Ginoong Hesus naghingalo didto sa Kalbaryo sa cross, may mga panahon nga ang record din nga nauyog ang yuta. Niya to basahon ragud niyo sa Mateo kapitulo 27 versikulo ginini ang 50 ngadto sa 54 akong basahon niya. Og si Jesus miusab pagtuaw sa makusog nga tingog og mitugyan sa iyang espiritu. Si Jesus ni yan ingon. Og tan-awa ang tabil sa templo naggilis sa duha ka bahin gikan sa taas ngadto sa ubos, og ang yuta mikurog og ang mga pangpang nangasipak. Tanawa ang yuta mikurog og ang mga pangpang nangasipak. So karon niya padayon natog basa. Og nangaabli usab ang mga lubong og namangon ang daghang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na. Tanawa, malinaw ha? Nga nangaabli ang mga lubong, unya namangon ang mga lawas sa mga balaan nga nangamatay na. Meaning nga sa wala panining panahona si Ginoong Hesus ikalansang sa cross, kining mga patayan nag-exist na nidaan diha sa ilang mga lubnganan. Unya mga balaan, kung imong basahon sa Spanish Bible, mga santos man. Nanggula sila dinha sa ilang mga lubnganan. Kung tinuod man nga ang mga matarong tuan nas langit o human sila mamatay, kinsa pa man unyay mubangon diha sa ilang lubnganan aron nga muuban kang Hesus didto sa langit. Ganuman kay ang Juan 14:1 ngadto 3 nagsulti man si Ginoong Hesus nga ayaw kamo kabalaka, sumalig kamo sa Dios, sumalig kamo kanako. Sa balay sa akong amahan aduna ditoy daghan nga mga puloy-anan. Adunay daghang puloy-anan nga gikuan na Ginoo. Kanini ang gitagana. Kung dili pa moadto ba ako bagaandam akog lunaalang kaninyo, nga kun makaadto na ako ug makaandam og lunaalang kaninyo, muanhi ako pag-usab ug pagadawaton ko kamo nganhi uban kanako aron nga kung diin gani ako ato usab kamo. So si Kristo muanhi pagkuha sa mga matarong dad-on didto. Wala pa ang mga patay karon didha sa gingharian sa langit, wala pa skiliran sa aman, kundili sila nga tanan anaa pa sa ilang mga lubnganan. Maingon na makita nato ang nakarecord sa mabasa dinhi nga sa panahon nga si Ginoong Hesus gilansang sa cross, nangaabli ang mga lubnganan, nang gawas ang mga balaan, meaning mga santos. Nya karon nganong naantala man to, nganong naulahi man sila, kung tinuod man nga ang tao mamatay moadto na dayon sa langit, dili na mao'y gipasabot dinhi sa Biblia. Magpaabot nga mobalik ang Ginoo, unya sa pagbalik sa Ginoo ang mga nangamatay nga mga matarong ug dautan iya nga pagabanhawon. Naawa ayaw kamo kay bulong niini, kay ang takna nagsingabot na nga ang tanan nga naa sa mga lubong managpakabati sa iyang tingog. Og ang nanagbuhat og maayo
managpanggula ngadtos kinabuhi ug ang nagbuhat og mangilad managpanggula ngadtos pagkahinukman sa silot. Meaning nga matarong og dautan nga nangamatay, wa sila mabalhin, dili sila mairog na silang namutangan, manggula sila ang mga matarong, matud pa nimo Brother Martin mga buutan, manggula sila ngadto sa kinabuhi. Og unya ang nagbuhat og ngilad managpanggula ngadto sa pagkahinukman sa silot. So matarong og dautan nga nangamatay, naa pa na sa ilang lugnanan, nagpaabot og nahugulat sa pagbalik sa atong Ginoo. Kung atong tan-aw no, sumala sa gihisgutan sa dinhi sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 ug 17 nagingon, kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios. Og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. Tan-aw ha, mamangon ang mga patay inigbalik si Ginoo. Wa kay tuas langit, wa kay tuas laing kalibutan, wa sila mairog, wa mabalhin silang nahimutangan, mamangon sila pagbalik sa Ginoo. Kay nganuman pagabanhawon man sa Ginoo ang mga nangamatay nga mga matarong, bisan pa ang mga dautan. Unya sa pagbalik sa Ginoo, dili pud tanang tao patay naa say buhay. Maingon nga gihisgutan nga ang nagbuhat og maayo og ang nagbuhat og dautan, ang gihisgutan dinhi sa samang pagkaagi, ang pagbalik sa Ginoo maabtan pod sa ang mga buhi nga naay nagbuhat og maayo na apoy nagbuhat og dautan. Unya tan-awa sa akong balikan sa unang Tesalonica kapitulo 4 bersikulo 16 ug 17 nagingon, ang Ginoo kay ang Ginoo gayud unya ang manaog gikan sa langit inubanan og singgit sa pagsugo og sa tawag sa punuan sa mga manulunda og sa tingog sa trompeta sa Dios. Og unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon. So mamangon ang mga nangamatay nga mga matarong pagbalik ni Kristo, dili karon. Karon nias pagbalik pud sa Ginoo, pagbalik ni Kristo, naapoy mga taong buhay dili tanan patay. Ang gihisgutan sumala dinhi sa 17 nagingon, og kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgaon, sakgaon ngadto sa mga pangadon ngadto uban kanila. So uban kanila ni adtong mga matarong nga gibanhaw na nya sa pagpakig-uban sa Ginoo sa tanang panahon. Sa ingon niya na makapig-uban kita sa Ginoo sa tanang panahon. Morning panahon na nga usa ka dako kaayo nga pribilehiyo nga ang tao makig-uban na sa Ginoo sa mga katuigan nga wala nay katapusan. Pero hinumdumi nga kadtong mga taong mga matarong nga gipangbanhaw og ang mga taong buhi na abtan sa pagbalik sa Ginoo, kadtong mga nangamatay nga mga matarong tagaan sila sa lawas nga di na madunot og dili na mamatay. Og kadtong mga buhi nga naabdan nga mga matarong kana sila mausabra na siya. Ang gisumala sa gisgutas Biblia. Niaw kung atong basahon sa naunang Korinto 15:50 hanggang sa 53 ingon ni ini ang gisulti dinhi niini nga bersikulo matud pa dinhi sa 50 hanggang 53 nagingon, isulti ko kini kaninyo mga igsuon nga ang unod ug dugo dili magapanunod sa gingharian sa Dios, og ang madunot ra dili magapanunod sa mga butang nga walay pagkadunot. Ania karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago, dili kitang tanan mga matay apan kitang tanan mga usab. Sa pagbalik sa Ginoo dili tanan patay, pero pagbalik sa Ginoo ang tanan mausab. Sa unsa man nga pagkausab, ipadayon na tog basa. Nag-ingon dinhi sa kalit sa usa ka pagpamilok. Sa English ni siya kung imong tanawon, the twinkling of an eye. So imposible gid para sa tao apan sa Ginoo posible. Sa kalit sa usa ka pagpamilok ining tingog na sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagapatunggon og ang mga patay pagabanhawon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. So sa pagbalik sa Ginoo, kadtong mga nangamatay wa na dito sa kintulibo, wa sa purgatorio,
wa pa dito sa langit, naa pa na sa ilang mga lubnganan. Unya nag-ingon din nga ang gihisgutan din nga sa kalit o sa kapagpamilok inigtingog na sa katapusang trumpita, kay ang trumpita pagapatunggon ug ang mga patay pagabanhaon nga may mga lawas nga dili na madunot og kita mga usab. Busa ang mga matarong nga gibanhaw tagaan nato sa lawas nga wa nay kamatayon, walay pagkadunot, ha? Mausab na, mausab ang mga buhi, mausab na lang ang mga buhi, di na mag-agi og kamatayon, o niya makabaton sa lawas nga di na madunot og dili na mamatay. Tanawa 53 nagingon, kay kining lawas nga madunot ra pagilisan unyag dili na madunot, o kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. Tandaan nato muni ang nindot kaayo nga plano sa Ginoo alang sa tao, nga bisan siyag mamatay pero muni ang nindot nga plano sa Ginoo. Gani nag-ingon si San Pablo sa 14:8, matod pa ni San Pablo, mamatay kita o mabuhi man kita o mamatay, basta nga iya ta sa Ginoo. Iya ta sa Ginoo. Busa, Brother Martin, ang imo nga pangutana karon mauni ang ato nga gisaluhan sa tibuok nga kalibutan. Kay kining Facebook Live mas mapanood man dito sa ibang bansa, no? So imong makita kung unsa katahom og kanindot ang planos Ginoo nga hatagan sa lawas nga dili na madunot og dili na mamatay. So niining panahona mahitabo na unya nga matuman na ang atong gihandom og gimithi nga moadto na og langit, dili nang igkamatay hunahunahon din yung adtong langit. Nganuman dili, banhawon pas Ginoo. Unya sa iyang pagbanhaw, tagaan ta sa lawas nga dili na madunot og dili na mamatay. Karon sa diha nga makabato na sa lawas nga di na madunot, di na mamatay, unsa may sunod nga pangyari? Tanawa atong tanaon sa pinadayag 14:12, Nagingon din hiyo nga matod pa 11:12, dili 14:12, 11:12 pinadayag. Nagingon, unya nadungog nila ang usa ka mag-usog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamungari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Malinaw kayo, Brother Martin, uban sa tanang mga naminaw nga ang mga matarong sa puwangon sa mga panganod. Unya ang mga dautan magtan-aw lang sila nga gisapgaw sila, gisapwang sa panganod paingon ngadto sa langit. O ningon ni ana, mo bitaw giingon ni San Pablo sa ikaduha sa Pilipos 3:20, apan ang atong pagkapumuluyo didto sa langit nga tungod niya na atong gipaabot ang atong Ginoong Hesukristo. O tanawa, ang atong pagkapumuluyo didto sa langit. Pero kinsay atong gihulat o gipaabot? Ang atong Ginoong Hesukristo. Ang nakalisod lang kay magbuot-buot ang putag ato lagi nga moadto naglangit, kay patay naman. No, naa pa na sila mga lubnganan, naghulat ra na sa pagbalik sa Ginoo og sila pagabanhaon. Kinsa pa man yay banhaon, tuan naman di og langit. Sa atong gisgutan nga bersikulo pinadayag 11:12, nagingon, unya nadungog nilang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamo ngari ug ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Subuot ipasabot nga ang mga dautan makasaksi o magsaksi unya sa mga taong mga matarong nga gihatagan sa lawas nga di na madunot og di na mamatay sa puwangon sa mga panganod nga uban kanila, ug nagingon og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. So Brother Martin, pamalandunga kung unsa katahom ug kanindot kamong mga naminaw ron. Wa ba mo malipay sa plano sa Ginoo? Kung nalipay mo, usbag bag-uhan ninyo ang inyong mga kinabuhi, pinaagi sa pulong sa Dios. Nganuman gusto sa Ginoo nga ang tanan mga luwas, sigon sa gisgutan. Pero nganong naay malaglag, kana magtungod kay naa magudaghan nagkinabuhi, dili silang ikaluwas kundi tungod sa ilahang pag-ikalaglag. Busa karong gabiuna nimo Brother Martin uban sa tanang naminaw karon, ako magaagda diha sa inyong mga huna-huna. Karon ang panahon gamay na lang talitapos na. Pagkadungog nato sa pulong sa Ginoo,
dili nato pagpagahion ang ato nga mga kasing-kasing. So maguna-una ta, mamalandong ta kay nganomon ang kaluwasan na aragina sa atong pagkinabuhi. Dili man na pwede nga larguhon ka lang hinuon og luwas unya wa nimo kinabuhi. Sa samang pag-agi mo largo ka lang ka doktor, engineer ubad, abogado unya di ka mo eskwela. Unsaon man na nimo? Dili na pwede. Muna nga ang tao nagkinahanglan gid siya nga masayod sa unsaon pagkinabuhi nga sa pagbalik unya sa Ginoo ang tao mausab og mabag-o nga gikan sa may kamatayon nga lawas paingon na ngadto sa wala na unyay kamatayon. Brother Martin uban sa tanang mga naminaw karon, hinaot pa nga sa pinakaisi nga mga panghunahuna ug pagsabot ang pulong sa Dios inyong nahangpan ug nasabtan ug unta ang Ginoo magakabig kaninyo sa kanunay diha sa pagpangalagad sa hustong dalan sa pag-alagad. Well, sa dili pa ta mo irog ngadto sa unahan ato sa ning basahon nini ang kuan, kanini ang ato nga mga nasunod dinhi nga monitor atong basa atong tan-aw dinhi. Mag-andam jud ta adlaw ug gabi kay basin ang nasyonal sandilo ipatuman og pinakalit makaandam na ta pinaagi sa help sa Ginoo hinaot makalahutay ta ani sa pag-alagad mag-inampuay lang ta ani sa Ginoo. Yes, kini siya dili magid ni ikalit kay nahibaw-an ta naman ning daan pila pa ka mga tuig gagmay pata gisulti naman ning daan sa Ginoo nga may mahitabo ginang balaod sa Domingo kay ipamugos man niya ipatay man gyud og kini ang dili ang tao mosunod ani. So ang ato na lang ang hisgutan ni San Pablo sumala sa buhat 14 Roma 14:8 mamatay man ta o mabuhi o mamatay basta iya tas Ginoo. Pero naana ang sandilo nanimaho na gyud ang pagkuan na lang ana pagproklamar na lang unya niya dinhi maayong gabi diha kay maayong gabi pud nimo diha unya niya si kuan niya si Brother Richard Berden Villarde sa Toronto, Canada ni pero ambot didto man is Mindanao og nauli na banig Canada. May gabi ini mo diha Brother Richard no, may gabi mga kapaglaom. Yes, may gabi po nimo niya si Sister Christy Layon. Salamat Sister Chris sa heart og kamot nga nagampo. Salamat lipay gud mi ni ana no nga inyong i-appeal sa inyong kasing-kasing sa inyong mga pagampo ang ato nga programa. Niya si Lisa Opiasa Almunicar ato ning tan-aw ni ang iyang kuan maayong gabi Brajon. Yes, may gabi pod Sister Lisa no. Okay mga higala ato sa ning padayonan ni sa paghisgot kining gikuan ni Brother Martin Pipito no. Ako nagtuo ko Brother Martin nga imo nang nasabtan og nahangpan ang kanana ang kamatuoran nga sa mga nangamatay karon dili na tinuod nga tuan na sila didto sa kiliran sa atong amahan nga langit noon. Wala pa kay nagpaabot pa na sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo no. Og unya karon kun ato ni gyud nga suliton, pagtuon o pagsusi ang balaang kasulatan sa mga nangamatay, matarong og dautan man ang namatay, naa pa na diha sa ilang mga lubnganan, naghulat na sa pagbalik sa atong Ginoo. So ang importante karon Brother Martin uban sa tanang mga naminaw nga unta magkinabuhi ta nga uyon diha sa kabubuton sa Ginoo no, kay aron nga sa adlaw unya sa iyang pagbalik angay og takosta. Nga naman, tanawa sa atong gibasa ang tao ilisan sa lawas nga dili na madunot o di na mamatay. Mo man na klaro mo kay na. Unya sa pinadayag 11:12 nagingon, unya nadungog nila ang usa ka makusog nga tingog gikan sa langit nga nag-ingon kanila, saka kamungari og ang ilang mga kaaway na nagtan-aw kanila nga nagsaka sila sinapuang sa panganod paingon sa langit. Ang buoti pasabot nga ang mga dautan makasaksi o musaksi unya sa mga matarong nga gisakgaw, gisapwang sa panganod paingon ngadto sa
langit. Kinsa kini siya kanusa kini sa panahon nga mobalik na ang atong Ginoo. Maman gani nga sa pag-abot unya ni Ginoong Hesus ang tanan ng mga tao diha siyang atubangan pundukon. Duha ra man ka pundok, karniro kanding matarong og dautan. Tanawa ra gud Mateo 25 31 ngadto 34 nagingon ug inig abot na unya sa anak sa tao diha siyang himaya ug sa tanang mga manulunda siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono. So sa pagbalik sa Ginoo dili kay magpakatao na siya dito sa pasungan og balik no, kundili siya magalingkod diha sa iyang mahimayaong trono ug unya kauban niya ang iyang mga manunda sa panahon nga mobalik si Ginoong Hesus, meaning dili siya mag-inusara. Ug unya kung imong basahon matud pa nga siya mahisama sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. Iyang pagatapukon ang tanang kanasuran, iyang lainon ang usagikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro o sa mga kanding. Og ang mga karniro ana siyang tuo, ang umakanding ana siyang wala. So makita nimo nga sa kadaghan sa mga tao sa kalibutan karon daghan sa mga relihiyon, pero dili ang relihiyon uy basihan. Sa pagbalik unya sa Ginoo ang mga patay pagabanhawon, ang mga matarong ilisan sa lawas nga di na madunot o di na mamatay, ug unya iyang pagalainon ang usagikan sa usa, maingon sa magbalantay sa mga hayop nga magalain sa mga karniro gikan sa mga kanding. So ang tao mabahin larana sa duha ka bahin, matarong ug dautan. Amo na makuha gid ang tao, mabahin ra matarong ug dautan nga nagrepresentar sa karniro ug sa kanding. Unya karon kuan man kanana ang nagrepresentar man sa karniro ug kanding, meaning duha lang kabahin kapundok ang tao. So lagi ang gisgutan dili man ni gid relihiyon ba mo'y basihan sa pagbalik sa Ginoo. Kay igbalik sa Ginoo mga tubang tang tanan, maghatag ra man ta og husay sumala sa atong binuhatan, wa man magyon sumala sa atong mga tinuhuan o relihiyon, wa na. Gisgutan ini karniro ra gyud og kanding. Unya kay ang mga karniro sa iya mang tuo ug ang mga kanding siyang wala, sumala sa gisgutan sa Mateo 25:33. Ug unya nagingos 34, ug unya ang hari magaingon diha sa iyang tuo, umari kamo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kaninyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Unay nindot kaayo nga mga pulong nga atong buhato, atong madungog ug mabati unya. Kung karon mga lagat tas Ginoo, umari mo mga dinaig sa akong amahan, panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. So naagi gingharian nga gitagana ang Ginoo sa mga matarong ug way rason ni katarungan nga di ta mo alagad si Ginoo karon. Pero ang mga kanding, mga dautan sumala sa 25:41, og ang hari magaingon diha sa iyahang wala. Pahawa kanako kamong mga muhat nga dautan ngadto sa kalayong walay pagkapalong. Una-una mga mamumuhat og dautan, unya pangadto sila sa kalayo nga walay pagkapalong. Kanusa man unya ni maadtos langit ang mga matarong igbalik ni Kristo. Kanusa pod mo adtos impierno ang mga dautan sa pagbalik ni Kristo. Mamalandong ta karon kun asa man ta mo panig ug asa ta magkinabuhi, diha bas pagkamatarong o diha bas pagkadautan nga mga laglag ta sa adlaw sa katapusan. Hinumdumi ninyo higala nga ang tao og dili mo alagad sa Ginoo, ang paghukom sa Ginoo dayon. Ug mo alagad pud ang tao sa Ginoo, ang paghukom sa Ginoo madayon. So mamalandong ka ug maghuna-huna ka kay ang paghukom matuman og mahitabo magayon. Apan ang importante mao nga karon magapangalagad tas Ginoo aron mga luwas ta unya panahon sa pagbalik sa atong Ginoo. So Brother Martin uban sa tanang mga naminaw, hinaot pa nga ang pulong sa Dios inyong nasabtan, inyong napatalinghugan. Magkinabuhi ta karon nga matarong diha atubangan sa Ginoo, kay aron sa adlaw unya siyang pagbalik atong madungog ug mabati ang malumo nga tingog sa manluluwas, atong madungog ug mabati ang tingog sa Dios. Magaingon umari kamo mga dinaig sa akong amahan,
panundan ninyo ang gingharian nga gitagana kanyo sukad pa sa pagkatukod sa kalibutan. Mga manunod gayon, ha? O kunya tungod ni ana, Brother Martin, salamat sa imuhang kuan, sa imong pangutana nga ato nga gisaluhan karong gabi una, no? Well, ato ning tan-awon og ni abay nadugang dinhi nga kuan, as of now wa may kuan, wala may nadugang sa at ato nang kuan diri, no, ni naman ta unya ni ay kuan ako ring tan-awon diri sa basahon sa nako ning ni sa ako ang keypad na ay gi kuan diri, gi-text diri, no, ang kuya, pwede bang humani mo sa radyo mo ari ka sa balay kay birthday man ni Risa, unya amo unta kang imbitaron diri lang taman ni hapon. Okay, sorry gid kayo. Okay, happy birthday kay Risa, dai Risa. Happy birthday, pero dili gyugok anha kay gikan go diri sa DYCM na amagoy patay mo adto pa ko sa San Remigio, no, kay magserbisyo man ta sa patay. Mao na bitaw nganing mga adlaw nga nangagi, perting ulan, mao na nga usahay karon dili maayo ang kondisyon sa akong lawas kay kining medyo maulanan ka, mauga-uga, mabalik na pug ka basa kay medyo mahanginan man ang imong kuan nga mabasa ka pag abot sunan mo ulan na pud. Una ulan dili unya nga mao na nga naningkamot na lang gid ko nga magdala-dala ko og raincoat, mao na nga kaganina sa kuan pa kanana ang nagpaingon ta diri, puwerte gyud hinuon gyud pod ang ulan, pero salamat na lang wa gid kaita madipalita tungod kay naa man tay raincoat og unya mao lagi na magkuha tas raincoat na sugda na tag ulan, nataligsika na mo na usahay nga moabot ang panahon nga murag dili maayo ang pakiramdam sa atong lawas. Pero sa gihapon nagkinahanglan mi sa inyong mga pag-ampo kay dili mami makatingog diri og naatay mga balatian. Normally moabtan magidag sakit but dili lang utan ay tugot Ginoo aron pabilin nga ato ikasultig kayagyag dinis kanginan ang mga pulong sa kamatuoran. Okay, antuta, no, kang sa kining gihisgutan ni Brother Martin, no, nga ang tao lagi kung mabuutan kuno nga tao moadto na sa langit, pero ang Biblia nagpasabot nga dili pa, no, dili pa. Kung dili kana sila nagpaabot pa na diha sa ilang mga lubnganan, unya mobalik ra unya si Ginoong Hesus og si Ginoong Hesus unya ang adunay kagahom sa pagbanhaw kanila gikan sa mga patay, ha? Mao na nga kung atong huna-hunaon og pamalandungon gyud pag-ayo, imong kuan ba ang kanindot og katahom gyud sa planos Ginoo unta sa matag usa, pero ang tao mao magyud dili mo bati, dili makapamalandong sa plano sa Ginoo, ha? Kay ang tao mamatay tungod sa sala, gihuna-huna po ni noon nga muadto sa langit, nga wa man naa pa man mubalik sa pagkaabog sa yuta. O kunya ang Ginoo doon ay plano, ha? Ngano man tungod kay kining lawas nga madunot ra pag-ailisan na unya og lawas nga dili madunot og ang lawas nga mamatay ra pag-ailisan sa lawas nga dili na unya mamatay. So dili na ta mag-antos pa sa mga balatian ni ining kinabuhi, kay kita manggod, ha, kita manggod usahay makita nimong naatay mga igsuon na amgi panahon nga ako maka inundi na kaayo ron, no, kay lahi na manggod sa una sa wa pa ang COVID astilan, naargid na ang atong naong sud gawas ta sa ospital kay naa man po'y mga na-admit sa ospital nga ang tagtungod mag-take sa atoa og unya magkuan kinini ang hangyo nga ipaampo ang ilang mga minahal sa kinabuhi dito sa ospital, unya tuwa ta sudgo arata sa ospital, mag-ampo ta sa mga masakiton depende sa nagkinahanglan sa tuwa. Ang uban pod maadto ta sa ilang mga puloy-anan tungod kay nagkuan pod sa makaron tuyo pa adto ta sila birthday, pero unsaon man nga naa man tay serbisyohan pa balibad lang una ta. Pero time will ka mga mangibitar mong utro nga wa tay conflict sa atong schedule.
kalipay na muna ang pagbisita sa inyo ha, aron ang inyong mga ngiti, ang inyong mga maayong pag-abi-abi makapalagsik ug makapadasig na sa amo ang lawas, no? Kay malipay mi nga kamo nakig-share sa inyong panahon, paalang namo ug kami pod malipay kay paghatag sa among panahon para sa inyo, no? Makaanha mi sa inyong palayanan, pinaagis pag-ampo, pinaagis paghisgot sa pulong sa Dios. So kamo dinhi nga niya sa dugol, ayaw mo kataha, pahibalo mo kay magtuon tas pulong sa Ginoo, dili man niingon nga kanini ang inunta pabalhinon mo og relihiyon, no? Ang atong tun-an pulong sa Dios, kay ang pulong sa Dios kamatuoran, sumala sa gihisgutan sa Juan 17:17, balaan na silang pinaagis kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Kapag Biblia na gani pulong sa Ginoo atong hisgutan, natural kamatuoran yun na. Unya kay pulong mas Ginoo atong dawaton, sumala sa gisgutan Santiago 1:21, matod pa busa lugurin ninyo ang inyong kagalingon sa tanang buling ug sa naghingapin nga pagkadautan ug dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Tanawa, ang pulong sa Ginoo kinahanglan gyud na lagi nga atong susihon, nganuman dawatan ninyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Kung ang pulong sa Dios atong dawaton ug atong patalinghugan, ini siya may kasiguruhan sa kaluwasan sa atong kalag, kay ang atong kalag magapahimulos lamang sa espirituhanong kalanon nga mapabaskog ang atong pagtuo ug pagpangalagad sa Ginoo pinaagi sa pulong sa Dios. Kay ang pulong sa Dios kamatuoran ug ang pulong sa Dios kahayag, busa nagkinabuhi ta sa kamatuoran ug kahayag kung ang pulong sa Dios mo'y ato gitun-an ug gikinabuhian. So Brother Martin, daghang kaayong salamat sa imuhang gipadala diri nga kuan, imong gipadala diri nga pangutana. So lipay kaayo mi nga dunay pangutana gikan ninyo dinha. So kamo dinhang mga naminaw sa atong programa, kanamuhangyo ra pod mi nga pangutana mo di syaro naman pod, ay bisan 70 Adventist good mangutana mo di kay wa man ni gipili og kinsay mangutana. So ang labiging maayo gud sa pangutana kana bang maghatag og leksyon sa mga naminaw, natay mga pagtulon-an nga mapupo unya dirigod kami ang among hangyo lang kanunay nga inyong i-share nga atong programa aron pod nga ang mga butang nga mga butang ato gisgutan diri ila pong madungog ug mabati base sa inyong pag-share, no, sa ato nga programa. Balikon ko sa gisultid, nag-ingon dawatan nyo sa kaaghop ang tinanom nga pulong nga arang makaluwas sa inyong mga kalag. Makaluwas gini sa atong kalag kung atong dawaton og tun-an ang pulong sa Dios. Daghang salamat Brother Martin uban sa nga naminaw karon, no. Okay, now na kuan naman ta, na hagipot naman ta sa atong panahon. Unya gadto na lang ta sa adto na lang ta sa pag-ampo, no. Okay, naalang usa ni usang ako na ako masahon, no. Kini ang kay Brother John. Sure ka nga maari ka og Sunrim karon? Yes, itugot Ginoo na ako gikan diri mo largo ko diha sa Sunrim. Okay mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw again. Og sang kini manamilit na lang ta kay wa na tay panahon. Kini ang inyong alagad sa kahanginan Brother John dihito og sa ngalan ni Brother Libby Clavis, no. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Magampo kita mga higala. Silimbahon ug maluluyon namo nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Ang mga naminaw panalangini sila amahan nga moabot sa ilang kasing-kasing ug hunahuna ang desisyon sa pagsunod sa pagpangalaga diha kanimo. Wala kami kahimuan sa among kaugalingon kun dili ikaw magatabang kanamo nga makaduol aron mi kapangalagan nimo. Daghan salamat sa imong paghatag ug pagtubag sa among mga pagampo. Pagadawaton namo kining tanan tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Well, mga higala, salamat. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan.
sugo